Maayong adlaw mga pinangga, kini si Teacher Adine. Alang sa pagkat-on sa sinubuanong pinulungan o pagtulunang MTBMLE. Maglingaw ta sa pagkat-on pinaagi sa pagkanta. Andam na ba? Ali na! Ang batang buotan, karbo sa ginikanan, sa sugo siya mutuman, ug dili maglangan-langan, di siya mamakak, ug dili manglimbong, sa tanan matinahuron, kanunay magibuhaton. Ang batang buotan, karbo sa ginikanan, sa sugo siya mutuman, ug dili maglangan-langan, di siya mamakak, ug dili manglimbong, sa tanan matinahuro,